Gibutiag sa Department of Transportation nga magpadayon gihapon ang Mindanao Railway Project. Kinibisan nag-withdraw ang nasod China isip funder o mo'y magpondo sa maong proyekto. Ani ang report ni Kent Abrigana. Human nag-withdraw ang nasod China sa ilang financial commitment sa nadalatar nga Mindanao Railway Project. Gibutiag sa Department of Transportation nga magpadayon gihapon ang Phase 1 sa maong proyekto. Nakikoordinar na usab sila sa Department of Finance aron makapangita og financer gikan sa ubang nasod. We're talking to certain agencies right now, no? Other governments, official development assistance, possibilities from different government here in Asia and ASEAN, no? And the Secretary of Finance also is working with us on how we can address this funding requirement. Samtang nagapangita pa og pondo sa maong proyekto, nagapadayon ang ilang land acquisition sa target alignment gikan Tagum City padulong Digos City via Davao City. Ginapangandama na sab ang resettlement site sa mga ma-displaced nga mga residente sa itukod nga proyekto. Nakit na ang mga livelihood program sa mga banay nga maapektuhan. Nagkantidad og hapit 82 billion pesos ang Phase 1 sa Mindanao Railway Project. Moabot sa 100.2 kilometers ang hitas-on niini nga mokonekta sa Tagum City, Carmen ug Panabo City sa Davao del Norte, Mudyang ug Turil sa Davao City ug Santa Cruz ug Digos City sa Davao del Sur. Kung operational na ang buong proyekto, pwede kini nga makaserbisyo og anaa sa 122,000 ka mga pasahero matag adlaw. This project will concretize the master rail plan of connecting the island of Mindanao. The plan shows a 1,544-kilometer rail system connecting the cities of Davao, General Santos, Cagayan de Oro, Iligan, Cotabato, Zamboanga, Butuan, Surigao, and Balay-Balay. Samtang, plano sab sa ahensya nga idugang sa ilang updated nga feasibility study ang pag-integrate og freight system aron mas mapaspasan ang pagtransport sa mga produkto sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Mindanao is known is a producer of or an exporter of goods, and because we are an exporter of goods, the freight system will be very important for Mindanao because in accordance with international standards, the freight cost immediately goes down with the freight systems. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.